Oh! Oh! Masuk ka. Ay. Uran-uran. Balaw ko ta mag-ipos-ipos mo niyang kimerindalan ko di. Uran akong igato. Bati nag-uuran-uran. Durumog man pati ang mga igatong gunya. Hindi ko makahanap kang maurang na para-barabaho na igatong. Ay, uniyo. Durumog man ugari. Dahil makaluto. Hanap ko sa iba. Yang karo si Don. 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 Minaburo ka sa unay? O ano? May tuyo ako sa imo. Ano, may igatong ka lamang dyan. Igatong mana ano? Silin ba gamit mo eh? Dawagay, mayaman ka pa na. Pero, iba yun ako duman. Ano? Masain na naman daw unay. Haloy-haloy sana. Bus na, iba yun ako. Masain kita. Mahanap kitang igatong. Ang maurano naan. Anong makastahan mo dyan? Tugdog mo kaya. Si Duming, igwa kayo nagkaburugos duman ng mga igatong. Alam ko mga malaadon ito. O wala ka, anong sunata? Ayaw Silingon to. ka. Masap na kitang nirindalan. Kakanon ta. Ano? Iyo. Halap! Oh, mauranon ba ka? Ano daw kung tod-tod na sana? Taod-taod kang abanggin. Anong oras pa kita kan makaipos? Sana, sige mo sa sayo ba? Urano naman ang gad. Kaso, dawa mo ura, dapat magtrabaho. Anong si Rebao? Tago kita. Dalihon ito. Unto itong igataw. Yaw. Musta? Ay, daay. Arog lugod ka na eh. Halaton mo na sa nakudig niya. Yaw. Iyo. Ginatukawin ako na dyan. Sige. Primati sa igatong na. Turog-turog si Dumi. Igatong. Yes. Oh! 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 Masuk ka. Nadakot ka na. Huragang katanada ko pa. Oh! Magururong kita kayo ni sa barangay. Oh! Ay, Eh, doon ko pagpabarangay, ya. pero ang basis na rin daw kuntig para perwisyo digde. Eh, yun na nga niyan. Pasensyahan mo na, di ba ko? Eh, mo na ko magpabarangay. Iwalat ko na. Ay, daay! Dapat na pigbit-bit mo. Bako man baga sa imo. Yung nga, magatong ko takaw. Oh, dapat naghanap ka kunta sa kadlagan dyan. Maghanap ka. Ano Bako, nga na, ibaga. magururong kita kayo sa barangay. Eh, mo na doon ko pagpabarangay. Oh, no, daay. Bayading 500. Tapos mo na, mahal-mahal. Bayanan ko na ganyan. Basta isabay mo dyan sa sarang bulik mong kalibo. Oh, makasta ka pa kang kalibo mo. Paano mo naaraman na may kalibo ako dyan? At si Ripan ko dyan kasubagaw. Daay. Bayaran mo yung 500 o magururong kita sa barangay. Bayaran ko na sa nalagot. Oh, dali na. Utang ko na muna tayo, magkumporta. Ay, no, klase ang kay niya. Basta babayaran ta ka. Oh, isabay mo yun na may nawanap pa. 500 ini ha. Basta mo ining dinulagan tab. Maghururo na sana kita sa barangay. Tabawi mong giraray ako. Makakakin yun to sa okay na eh.